Gisugda na ang pag-release sa honorarium sa mga magtutudlo nga miserbisyo niya itong miaging eleksyon. Sukwahe kini ka niadto kas ang gihatag sa mga magtutudlo apan karon na may nakibhangan o tax ang ilang madawat. Ang detalye ni Nico Sirin. Midagsa sa buhatan sa COMELEC, Mandawi City ang mga magtutudlo nga miserbisyo sa eleksyon. Upat ka adlaw gikan sa piniliay, gi-release na sa ahensya ang honorarium alang sa mga magtutudlo. By batch ang releasing nga gihimo sa opisina nga nagdepende sa schedule matag barangay. Gihangop sa mga magtutudlo nga ning maong piniliay, mas paspas ang pagproseso sa ilang honorarium itandi sa miaging mga tuig. Managlahi ang kantidad nga nadawat depende sa tahas sa magtutudlo kun chairman, poll clerk, third member o bakaha support staff. Itandi sa miaging mga eleksyon nga sa cash card o ATM ipaagi ang honorarium, cash ang gihatag nila karon. May lagda na sab ang gobyerno nga taxable ang honorarium alang sa mga magtutudlo nga nag-income og kapin 250,000 pesos matag tuig. For those nga below ang income, they need a certification from DepEd that they have that. And then ilang DTR. Nagpasalamat ang mga maestra sa sayong releasing sa kwarta. Mas maayo ang cash. Ano man na? Kay madawat man ang mo dayon. Di na mag-withdraw. Dili naman mag-withdraw. Okay. Pero na didakan jud og ma'am tax. Withholding gamay. Gamay lang. Okay ra, happy na makapalit na kung sa'y gusto. Lagi Lagi. Happy na sa klase, magamit na sa advanced needs. Parang a little bit sa self, huwag sa mga anak. Kapoy, biapod. Makuha na sila 22, 23. Kung di sila makakuha sa ilang schedule. Okay, madawat man sa danguban nga itong schedule, kwarta, biya na siya. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sireno, Balitang Bisdak.